Namin pangutanan nimo. Siya man. Tubaga girog tarong ha. Siya naman po. Tubaga gyud. Ayaw pa makaksa kong kada-years. Siya naman po. Crush ko nimo no. Kabibo ba? Kabibo ba? Laban mo oy. Palihog lang, laban mo oy. Palihog lang, laban mo oy. Breakfast! Nag-vlog na si Weibo. Vlog na. Mga day, ganahan ko diri kay bamboo ang ilahang straw. Di na dyan matuk-an ang mga turtle ani, nakatabang jud ko. Balihog lang jud, nakalangoy ra jud sila malinawon karon. No, ana lang gyud. Dahil sa may masulti naman sa pagkaon ni Mironday. Lami ra pod. Lami ra pod. Lami ra gyud siya. Matulon ra pod nako. Pero laban ni silang bamboo straw diri sa mango shake day. Ganahan ko ani, kay makatabang to sa mga turtle. Sa mga pagong bitaw, nakatabang. Hashtag ra save pod. the turtle. Nakakaon ng igog lami, nakatabang po sa mga pagong. Ano bitaw? Ano bitaw kada inong ginahon kay magunahon ako katabang gid ko. Pero saan mo pag ikis ang straw? Pati lapas iro din. Ay na. Alright. Ay ta diri. Kalma lang ba? Mga taler mo. Magol. Sana ako nito sa akin. Yeah! Dahil Lala. alright mga day, karon namin sa unique no, humanami og branch gito siya. Branch. Humanami branch namin sa unique karon, kauban ako si Boy, si Raybert, alright. Si Raybert nihunat na siya siyang vlog, palihog lang. Magol, No? sugod na ko, sneak peek. Sikpik lang dyan. At ngilang gid siya ang channel, kung wala na ma-upload, i-bash! I-bash! Iba siya. Palihog lang. Kung dili na ma-upload, i-bash gid siya, alright? Lagi. So mo na siya, chill lang yapon mi dire kay ugma na mi manguli, no? Kalma lang jud. Amo i-feel ang island vibes dire. I-feel ako mga balas akong tutoy. Kay wala na ni uli na husibo. Palihog lang. Kuwang na lang ikwintas ni Mon ang balas diri sa bantayan. Grabe ka chill kayo ko. Chill kayo ko ba? Alright mga day. Ako, pag-arin ako bantayan, nakatabang ko sa mga turtles. Pero gusto ko makatabang sa mga katauhan diri sa bantayan. Mo na ko mo bantay nila dire. Ay, lifeguard ako mo bantay nila. So karon mo akong pangutanan ako sa ano ko pagsaka diri boy. Kaya ra kay na day. Kaya ra kayo. Kaya ra kay na nimo day. Ikaw pa. Okay. Bantay nila. Okay. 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 Pero mahadlok bitaw kog height. Kabaw lang gid mo. So diri lang ko. Tama lang ko diri magbantay. Tama lang ko diri. Alright, so kalma sa taboy. Tanaw na to kung nila lumos diha. Tanaw nga na to. Diri sa kita. Mintas na tas bantayan, mamantay ta. Dili aperto sa mga atong atiman nun diri ko niya mga katawhan. Mga katawhan. Iro, tanaw iro. Pag-ibig sa iro. Wah, masing malumos ka ha. Masing malumos na iro niya. Na! Hoy, itoy. Tanaw iro. Hoy, tay. Ayaw, toy. Balik diri, toy. Balik diri. Tay. Balik diri di ka kabaw. Hoy! Sama niya Abi ko mga tao ra. Apil po na yung mga kairuan po di ay. Okay na, sige, okay ra. Kalma ra dire. Ako suggestion na may pagdi na lang mo mga ligo. Wala yung mga ligo dire. Diyos ko, kada pong duha, kada po. Hoy! Hinay-hinay lang! Hinay-hinay lang! Sama niya. Kitanaw ko nila. Hinay-hinay lang po siguro. Importante rin ang safety. Safety, wala na ninom sila nangaligo. Wala na sila ni Dayo nagligo. Muna tama pagpuyo nung mo diya. Sige, okay na ni. Kalma sa kanang mga sitwasyon dire. At ano ning tanawon niya, diri ra jud ko mga day. Laban.
I fell in love cause you looked so fine. So darling, please don't mind. I fell in love maybe once or twice. But you look so fine. You are the sunshine in my life. Will you come over to my place at 9? You are the sunshine in my life. Will you come over to my place at 9? Alright mga day, karon na namin dito sa ruins. Pa-picture na ka diha, magpa-picture na ka. Time check sa boy. Boy, time check. Time check, it's already 5:23. 5:23. Alright, so maligo na mi. Muna gini siya, humana mi sa mga pictorial tanan. Di oy, ang initial nga plan gid kay hulaton ang sunset niya. Murag wa may sun nga ni set. Wala dyan. Uni angay. Wala dyan siya kaset ang sun bitaw. Grabe na mong hulat diri. Abi nang huwat murag giatan ni. Iya, flex ko lang po lang ako ang pang beach nga shoes, no? Ayaw gino ko ninyo i-judge nga nung pink na siya kay hinatag na song ate, flex ko lang. Kalihog lang dyan. So diha mi magtagay. Diha mi mga liga. Kalma, flex ko lang. Kabi mo mas ara mi magtagay. Balat sa mani. Hoy, tarawa lang gyud oy. First time ni nagamit ha mo na papel, flex ko lang. Flex ko lang sa papel. Ano bitaw? Butang ni sa bag kay dili ta pwede maglabay, di reflex ko lang. Save the turtles. Say that word. Tuk anya sa karton. Okay, sakto na kayang shoes. Flex ko lang. Ni ang pangdagat, flex ko lang. Tara ko ninyo. Kaya astigan ako maligo, bay. Palihog lang. Kaya astigan ako ya. Boy, dawatin mo ang birhen. Yes, dai. Dawatin mo ang birhen. Diri na gid siguro kung mamatay. Char. Tara mga day. Oh, Swimming shoes! God, ay swimming shoes! I-vlog pa na yun, naging akong tiyan. Wala may kon, wa may cliff. So guys, wala cliff, mag-DIY ko cliff. Kanang naugo na lang ako sa edit. Ani na lang. O di ba, lipoy na mo? Lipoy naman to. Mga day namin dili sa Tiki, nag-dinner, anya mag-order kay kaniyang ilahang budol fight nga seafoods, no? Palihog lang. Thank you. Pwede na masarita makina mo. So hay mga day, no? Nahuman na gid mi open ni hapon dito, lami gid kayo. The best gid to siya nga seafood gid nga ako natilawan diri sa kuan sa Bantayan. In fairness, sa Talbugan na jud tong among ginakanan ng crabs dito kay bongga kaayo na crabs tanan in one plate, mga calamares, mga shells nga. Kadto siya kay tag pila kay ito? 750. 750 ra siya, good for 4 persons, no? Laban. O sige. Ya karon nakuwi pakita sa inyo, nakabalik na diri sa amo ang kwarto. In fairness, nakuwi pakita sa inyo na nakuwi nalingaw ko, yung nakainom na pud ko. Ano mo? Nakuwi game good, no? Pila ko ani nga game kwartahan jud ko. Ang kwartahan ko kay na si Roxanne diri. Anya, nakuwi game nga kung mulihok siya sa ihang dalunggan, pildi gid siya. Una siyang game. Malawag matagal 5. Kira pud. Sige, hangula mo ng 5 di ay. Grabe kasakit sa buto 5. Sige ha. Ako naraba ko Si katug di ay. Sige ha, ito na yung sige, round 1. Dapat ibutang siya tali nga, dapat siya mukibo. Ano lagi siya? Ano lagi siya? Ano ha? Sige. Gamay lang ha? Gusto ko pina-circle. Ayaw! Circle. Ayaw ba? Sige, Cleo. Oh, sige. 5 na. Ito yung nakasawa. 5. 5 pesos. 5 pesos dire. Ayaw, bilog. Ah, sige, Jace na. Jace. Ayaw Jace. daw, okay na na. Catching! Jace catching! Uy, grabe, matsab ko. Padauga, pwede mong kaugalingon, uy. Grabe, matsab ka. Uy, yas! Kataugo na raba ko. Padaugo na si Roxanne. Sige. Padaugo na to, ha?
mga day, time check 11:20, diri may mag-lunch, no? Okay, it's our last day na diri sa Bantayan nya. Dinami diri sa isa ka Greek nga restaurant. No, okay, mo may dool sa among place nya. Nindot kay diri kay patanawon gid mi nila kung giun sa nila gluto. Lagi sa among atubangan bitaw nagabilat-bilat. Bitaw. Para sa dito. Ayan, nakabalo ko nga ako ana ng sudan kay murag humot ng manok. Nanimaho nagpork ang boy na. Muna lipay na si boy. Lipay na si boy. Nalipay na ako pag labad akong silang convenience store nga grabe ka inconvenient niya. Na convenience store sa Bantayan nga nanirado. Pina ko na inconvenient na daw siya. Mo nang wala na daw siya kauyon. Manira na daw siya. Palihog lang. Kabalo ba mo mga day nga kung mamarami diri kay dako kay pangayoon kay Amerikana ba mong kauban. Uy. Padong lagi asang bali 500 dritso. Ano daw? Si 500. Eh. Pagwapa na dahil kaya nag-vlog na ako. Paningkamot pero aura niya ba? I-project ang dugan dahil project. Ayaw daw. Ay, Jesus. Ang sige order ni mo. Chicken. Say man ta. Chicken. Nag-chicken may duha kay hilig man gid mig chicks duha. Wow. Okay. Nana? Vlog takeover mga kadayers, no? So karon day namin diri sa Paradise Beach, diri sa Sandria Beach, diri sa Bantayan Island, no? Oga malaban yun yung mga aunties ng mga pictures niya diri, no? Para pang IG, no? Mag-goal. Kaya kayo lumalaban dyan ko picture din. No? Gusto nyo kayo kung maligaw mo na nagdali na ko. Ganyan mga day, human namin sa mga drone shots. Gusto mo kita, follow me sa Instagram at Muni, no? Naningkamot gid me. Palihog lang gid. Salamat kang boy kasi naningkamot ako picture karon. Credits. Mag-goal. Credits. So, if ever ganun, no, maganahan mo mga niyog Bantayan, be sure nga dili peak season. Buta na to siguro mga mid-year. Island po ng Holy Week. Mga mid-year lang yun siguro kay barato siya and wala kayo tao. So maka-enjoy jud mo no sa mga dagat trip like inyo pa nang idalon yung squanyawa. Ipasak na siya yung bilat nyawa. Ganahan kay ko ani. Pak. Oy, sa di sa mo pwede mo tanaw ana. Dili sa. Kita na sa IG. Kalma lang gyud, palihog lang. In fairness ganahan ko this Paradise bahalag na entrance fee nga 50. Laban Magolo, gyud kay ko. 50 ra mo sa no 50 nyawa. Kahangulan gyud to 50. Ikahangol jud na 50 no. Mga day, nami diri mga day kay mga on na may before may mularga yan ay na maligag rambutan din niya. Grabe kay outfit. Grabe ka pak na pak. Pak. Pagang ati oy, pagang ati oy. Awa niya ang kamot niya. Coming Mga day, nanang tayo this barko no nya guba daw siya. Guba mo nang hawa tanan. Wallet kay ang mga ticket. So karon mga day nami diri sa gawa sa barko, ng barko nga guba. Shoutout ng barko nga guba. Si Raybert ug si Boy lang gipa-refund ang among kwarta dito. Anong grabe kay ka makatanaw ato nga motor. Asa man. Wala ba ko kaigla. Analysis na ako ni Roxanne, makakita lang siya Mio mula ba? Kita na akong giniyo ba? Hangol kay Mio, oy. Ay, pag mag-Mio po ka. Oh, sige, maligsan ka diya. Kunay mo labay. Pwede ka magpadapling oy kay murag mo lakaw. Oh, ang akong likod man. No, magpadapling sa deko, no? Naka-plaster na mo ko diya, oy. Ano may pangutanan nimo? Siya man. Tubaga girog tarong ha. Unsa naman po. Tubaga gyud. Ayaw pa makaksa kong kadayers. Doon diri sa ako. Ikaw wow na kayo, wow mga nako. Ay, doon lang yun. Ay, Kabisi ba rin mo? Ay, pangutan na. Tubaga gilig taro, ayaw pa makaksa kong kadayers, kabalom eh. Kung mamakakang isa kagao. Unsa man sige daw be? Kabalo na ko sa iyong pangutana. Mga kadayers, sa atin pangutanon si Roxanne. Tubaga ginig tarong. Unsa naman po? Crush ko nimo no. Ngesyo. Crush ko nimo Isad no. po, isad po. mo kusog kaayo ka Salamat Ginooy. Alright mga day. Hinahinay naglarga mong barko. Alright. Salamat sa Ginoo. Nakasakay na Malinaon. Salamat nila Raybert nga nag-amazing race dito. Mag-goal. Babay na tas Bantayan, no? Ano ka? Ano dito yun? Bye-bye! Thank you! Thank you! Sis ko ka cute. Alright.